Mga sir o mga ma'am, uban ko ninyo sa pagduki-duki, pagtuki, pagkuy-kuy sa mga butang kinahanglan tang masayot, ilabi na sa atong mga higala nga mga dili katoliko. Anong ako ang magining perminting isgutan ning mga dili katoliko? Sa hinungdan mga sir ug mga ma'am nga kini mao mga tawhana, kung di nato nitanggalan sila og maskara, magpatuyang ni sila silang pagpamakag, pagpanglingla sa mga inosenteng katoliko. Mo na ako ang target, gusto na ako tanggalan ning maong mga tawhana og maskara. Kay pag matanggalan ni og maskara, ang mga katoliko nga mga inosente, katong mga katoliko nga wa kay nasayran sa pagtuong katoliko, pag makakita ani nila, makaingon nga mao na ning mga tawhana ang giingon sa usa ka defensor katoliko nga kining mga tawhana nangilad ni. Kining mga tawhana nanglingla ni. Ngano man kay nagpatuo nga sila Kristiyano, nagpatuo nga sila iyan na Ginoong Kristo, pero ang tinuod walay kalabutan kang Kristo ug way kalabutan sa mga apostol, kay lagi ang maong gitawag og mga pundok gitukod lamang og tawo. Kung gitukod lamang og tawo, buti pasabot wag mo na ginasulti nako permanente ang atong kalag madangdang ngadto sa gitawag og impierno. Kini ang ako ang magsilbi compiled references yan. The LCA standard references unya dinhi nako gina compile ang mga importante nga mga dokumento ilabi na about the foundation of the church. So kung ato ang tanawon ako sa ning ano na gusto nako siya abrihan, and at the same time gusto nako nga kanang makita ninyo mga sir ug mga ma'am, pasensya na mo kaayo nga gubot kaayo ako ang kuan ang mga puntos nga kinahanglan nato nga gitawag og mahibaw-an. So dinhi gusto nako nga makita ninyo basta gani ang mga pundok kanang ato ang makita sa palibot, magparehistro gani sila, nagid na sila pirmahan nga information data sheet o kini nga rehistro ako ani rehistro ni gikan kang Eliseo F. Soriano yan. And kung magparehistro manggod sila nana sila fill upan nga information na data sheet. So kung nato ang tan-awon ang dokumento, so background information data sheet. So kung imong tan-awon sa title, kung imong tan-awon dinhi name and address of company. So sa matas gobyerno, basta gani na ay sekta nga gitawag og magparehistro. Sa matas gobyerno, mga kumpanya na dili na mga simbahan bisan pag naay pulong nga gitawag og simbahan. Lain pa kining kang gitawag og Mr. Kibuloy. Ato aning usa-usahon. Kay para makita ninyo mga sir ug mga ma'am. For example kini. Kang Pastor Apollo si Kibuloy, actually kini nga gitawag og document niya ang pinakaunang registration niya ni abtong 1995 kung wala ko masayop. July 20, 1995. So sa iyahang gitawag pagparehistro naa sila gitawag og information data sheet. Same gihapon kato akong yung ganina. Kung makita ninyo for sector province maintenance yan. Mo ang information data sheet. So naa dinhi current company name. So unsa man kumpanya ha? Jesus Christ, the name above every name and incorporated. Pagkahuman, new company name, the kingdom of Jesus Christ, the name above every name, incorporated. So kung nakita og may baw-an ninyo, kining maong tawag ining dokumento, mga sir ug mga ma'am, mahibaw-an nato nga sa mata di sa gobyerno, kini mga sekta nga mga nagparehistro, dili ni mga simbahan, mga kumpanya na sila. Mga gitawag og korporasyon. So kini kay mga sample lang man ni ato ang gipakita, sample lang man ni na ay kang Kibuloy, naapod kay na kay tawag ining Manalo, naapod kang Soriano ug uban pa. Kini sample lang. Botang ang ipasabot pag naa mo'y makita nga mga pundok nga na gani registration number sa ilahang mga pangalan or even gani basa marehistro ka, automatic jud na sa mata sa gobyerno kumpanya na dili na simbahan. Mo na bisan pag unsaon ta pagpatuo nga iyan ang Ginoong Kristo nagpabilang ka pangmaturan nga kining mao mga pundok ka dili na iyan ng Kristo.
kung dili iya na sa gitawag og mga tao nga buot nakigkompetensya sa atong Ginoong Jesucristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolansiano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.